Hello po mga kailaw, kumusta and welcome na naman po dito sa ating munting channel. At kung baguhan ka pa, wag mo sanang kalimutang mag-subscribe. Andihit mo na ang notification bell icon upang ma-notify ka sa bago pa nating mga video uploads. Now, hello sa mga kaigsonan nato diha nga nagapadayon sa pag-tune in sa ato ang YouTube channel. Kumusta mo din ha? Og hinaot nga ang Dios padayon nga inyohang gipasidunggan o gihimaya diya sa inyong tagsa-tagsa ka kinabuhi. So nining tungura mga kailaw, atong ipadangat ang mensahe gikan sa pulong sa Dios nga makita dinhi sa Salmo 23 bersikulo 1. Og nining tungura atong hatagan og dako nga importansya. Daghan kaayo ang ganahan ni ining maong bersikulo tungod kay dako kayo ang importansya nga atong makita dinhing dapita mga kailaw. Ang Ginoo mao ang akong magbalantay og walay nakulang kanako. Naato kini siyang paghahatagan og higayon. Ato kining hatagas pagtagad mga kailaw. Tungod niining pulong sa verse 1 mga kailaw. Adunay mga gipasupot si Haring David nga maoy author niining or writer niining maong bahin sa Biblia. Human niya masulti ug maingon dinhi sa verse 1 nga ang Ginoo mao ang akong magbalantay ug walay nakulang kanako. Sa imong bahin mga kailaw, ngano man kaha nga si Haring David nakaistorya man siya sa sama niining pinasahi nga pulong nga atong mabasa dinhi sa verse 1. Tingali sa imuhang kaugalingon din sa diha nga imuha kining nabasa, ug gani atong makita nga daghan na kaayo nga mga naka sag-ulo ni ining maong bahin sa kasulatan. Gani daghan sa mga kabataan tibuok kalibutan, labi na sa mga Kristohanong mga kanasuran nga diin kining maong bahin sa Biblia gisag-ulo gayon. Apan ang pangutana sa diha nga ato kining gisaulo, ato bagyod nga nasabtan pag-ayo kung unsa ang mga nindot kaayo nga mga nagpahipik nga mga mensahe nga angay nato nga makaplagan. Dapat ato ang kaplagon ang maong mga mensahe nga naa dinhi nagapahipik. Kaingon ana magayod ang pulong sa Dios kinahanglan gyud og laom nga pag-usisa ug pagtuon aron nga mas makuha pa nato ang mga mensahe nga anaa sa pinakatago nga bahin apan pinakaimportante nga ato ang magamit sa atong kinabuhi ug sa atong pagkinabuhi. Atong hinamduman nga ang nagsulat niini usa ka pinili nga tao sa Dios, usa ka dinihugan nga tao sa Dios, ug wala niya ni maistorya kung wala niya kini masinati diha sa nga kinabuhi. So klaro kayo nga kini kinatala man dinhi sa usa ka alagad sa Dios, sigurado gayud nga tinuod kini og nasinati niya sa tibuok niya nga kinabuhi. Hinumduman nato nga si Haring David pinili siya sa Dios ug dunay hinungdan nganong ihimo siyang pinili sa Dios. Mausab diha sa imong kinabuhi ug sa akong kinabuhi, naay hinungdan ngano ang Dios nagpili kanako ug kanimo. Kaingon ana magayod ang atong Dios, dunay siya'y tumong sa pagpili sa mga katawhan.
sa bahin ni Haring David atong susihon kung ngano nga nakaingon siya niini ug ngano nga nasinati niya ang maong mga kasinatian nga makaingon ta grabe nga mga pagpanalangin nga iyang nasinati diya sa kinabuhi. Wala gayud siya makabantay nga nagkulang ang Dios diha kaniya. Sumala sa atong mabasa dinhi. Sa iyang mga katawhan, sa iyang mga alagad, wala gayud magkulang ang Dios. Kung susihon din nato pag-ayo, puting kayo nato pag-ayo diri sa atong kinabuhi, sukad kaniadto hantod karon nining mga tungura, ato gyud nga masabtan nga ang Dios wala magkulang. Kay hinamduman nato daghan sa mga butang nga din atong gigamit matag karon og unya. Wala ta kahibalo nga kana dai tanan gikan sa Dios, kay walay butang dinhi sa kalibutan nga wala magasukad sa atong buhi nga Dios. Kay hinamduman nato Genesis 1:1 nga diin sa sinugdanan ang Dios nagahimo or nagabuhat sa langit ug sa yuta. So klaro kaayo nga walay butang nga atong makita, mahikap og na-experience atong kinabuhi nga diin wala magagikan sa Dios. Ang tanan bisan pa man ang mga butang nga wala nato makita, gikan gihapon kana sa atong buhi nga Dios. So ingon ana ang pagsabot ni Haring David sa mga nasinatian niya sa atong buhi nga Dios, sa pagpanalangin sa Dios. Nasabtan pag-ayo kini ni David. Gani atong makita dinha sa isaad ni Ginoong Hesus diha sa libro ni Mateo sa katapusan nga bahin mga kailaw, atong makita diha ang giingon ni Ginoong Hesukristo alang kini kanatong tanan nga nagatuo ug nagasunod kaniya. Mateo 28 verse 20 kay naa diri ang atoang akong giingon diha kaninyo mga kailaw. Ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo og hinumdumi. Ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. That word kanunay mga kailaw nagrepresentar kana nga dili ta niya biyaan, dili ta niya pasagdan, walay oras, walay gutlo o pitik sa orasan nga diin biyaan ta sa Dios, kundili anang mga higayuna bisan sa panahon nga kita usahay mahikalimot kaniya, ang Dios kanunay naga-usisa, nagauban ug nagatutok sa pag-atiman diri kanato. Ingon ana ang pagsabot ni Haring David, mao nga nakaingon siya nga ang Dios wala gayud magkulang kaniya. Unya gawas pa ni ana, grabe ang dedikasyon sa kasing-kasing ni David. Sukad pa sa diha nga batan-on or bata pagid siya mga kailaw. Makita nato, mabasa nato diha sa iyang pulong sa Dios nga ang dedikasyon sa kasing-kasing sa kinabuhi, kinatibuk ang pagkatao ni Haring David. Dili man siya hari kaniadto, apan nakita sa Dios ang genuine nga pagdidikar, dili pupok-pupok nga pagdedicate siya nga kaugalingon. Nga bisan pa ang malisod nga sitwasyon, iya hagayod nga himuon tungod og alang sa kahimayaan sa atong buhi nga Dios. Mo nang wala pod mag-upon-upon ang Dios sa pagpili kaniya, ingon nga iyahang pinili nga katawhan or maoy mangulo sa iyahang pinili nga mga katawhan, tungod kay nakita niya sa kasing-kasing ni David ang pagka-agresibo sa pagsunod gayod sa kaubuton sa Dios.
grabe ang kun si David mga kailaw kun mo sakripisyos iya nga kaugalingon, iya hagayod nga himuon bisan pa man diha sa panahon nga mag-ungaw na siya sa kamatayon. Gani mabasa nato dinhi sa maong bahin sa Salmo 23. Mabasa nato mga kailaw diha sa bersikulo 4 ang giingon, bisan pag maglakaw ako sa ngit-ngit nga walog sa kamatayon, dili ako mahadlok kay nag-uban ka man kanako. Ipanalikdan mo ako pinaagi sa imong sungkod ug bunal. So nasinati gihapon ni David nga sa diha nga padayon siyang misugot ug misugot sa kaubuton sa Dios. Nasinati niya nga nag-ungaw siya sa kamatayon sa iyahang didikar sa iyahang kinabuhi sa pagsugot sa Ginoo, sama sa pagsugot ni Abraham nga bisan pa man ning ingon ang Dios ngadto kang Abraham nga ihalad ang iyahang bugtong anak. Ya hinumduman nato ha mga kailaw ang kinabuhi ni Abraham. Tigulang na siya, iyang asawa tigulang na pod, nya dili na pod pwedeng makapanganak. O niya si Isaac bunga ra pug yudto sa ilahang pagtuo nga makabaton sila og anak. O niya si Isaac maopoy gisaad sa Dios nga mahimong gamiton aron nga mu kuyanap ang mga pinili nga katawhan sa Dios. Pero atong tungura gi hangyo si Abraham sa atong buhi nga Dios nga ipahalad si Isaac aron nga maoy buhing halad makapahimuot ngadto sa Dios. Anya ang paghalad nila kaniadto mga kailaw, kinahanglan man gyud nga patyon og unya sunugon aron nga maoy pagpakita sa paghalad. Dili basta-basta. Nya mao gutoy hangyo sa Dios. Pero wala magdumili si Abraham. Ihagid nga gisugot ang Dios. Ug gani tungod siyang pagsugot, nakita sa Dios ang pagka matinod-anon sa pagtuo ni Abraham. Motong wala tuguti sa Dios nga ipadayon ang iyahang paghalad sa iyahang anak nga diin maugid untay ihalad, maugid untay sunugon, apan nag-provide ang Dios og usa ka milagro pinaagi sa usa ka karnero nga diin maoy nahimong halad ni adtong tungura. Tungod sa pagtuo ni Abraham, o mahisama po nato sa pagtuo ni Haring David. Tungod kay wala musupak si Abraham, wala magdumili, ipili siya sa Dios. Nya ang pagpili sa Dios nga kaniya nagpasabot kana sa usa ka timailhan nga ang Dios padayon sa pagbukbo sa panalangin. Kung ato gid kana nga makita ang ebidensya diha sa pulong gihapon sa Dios diha sa Biblia. Kung basahan nimo ang tibuok Genesis sa istorya ni Abraham, makita nimo ang pagpanalangin sa Dios. Ug sa diha pod nga ato pod nga balikan ang sa bahin ni Haring David, makita po nato ang pagpanalangin sa Dios. Nga diin daghan ang mga saad sa Dios nga gituman gayud ngadto kanila. Ug kun atoa pod kini nga mabuhat ang sakripisyo nga ilang gihimo ngadto sa atong buhi nga Dios sa pagsugot lang sa kaubuton sa Dios. Now, ang ilahang mga nasinitian posible gyud nga ato ang masinitian usab. Tungod kay wala mausab ang Dios mga kailaw. So kad kaniadto karon ug sa umaabot ang atong Dios, pabilin nga Dios, pabilin nga gamhanan, walay na usab kay Dios siya sa tanang panahon. Ginaot nga kining bahina ato ang nakuhaan og pagtulunan, o imuhang nakuhaan og pagtulunan o gamiton usab nimo sa imong pagkinabuhi nga
padayon nga nagasunod sa kaubuton sa tungbuhi ug halangdon nga Dios.